Maayong adlaw kaninyong tanan, my loves. Karon kay wala man ko'y trabaho, another day in my life. And today's video is mag-home workout ta. Magpaugna ta sa kusog. Magpasidaan lang kunyo daan, my loves, no? Kay wala maroy klase, my loves, call holiday diri sa New Zealand. Uniya daghan kay mga interruption pasaylua lang ko ninyo, my loves, kay ingon ani man jud ni basta mag home workout ta. Uniya na ay mga bata nga magsamok-samok, magagiagi, magpasidaan lang ko daan kay basig daghan kay mga interruption sa akong pag-workout. Unya siya mo kaya kung music, my loves, no? Magkiay-kiay jud ka, my loves, basta makadungog ka ani paminawa. Mauna ako music, my loves, while nga nag-workout ko karon. Unya, mauna akong giingon earlier, daghan kaayo magsamok-samok na mag-agi-agi, ayan, unya na ako sa nag-shooting ko, what is for the content rabia ni my loves, no? Unya, daghan kay mga interruption siya mo kay jud. Ayan, my loves, no? Mo yun ay naka-advantage o naka-advantage kay nakasabalay mag-workout at the same time nagbantay po kasi ng mga anak, no? Anak manggutang mga inahan, my loves, no? Inahan biya ta sa kanunay panabang unya bantay bata 163 jud ta, my loves. So mao na siya, my loves, lover nang jud ta diri dapita, no? Unya magpadayon lang jud ta sa tong ana-ana, my loves. So while nag-workout ko, akong mata nagtanaw nila, unya akong dalunggan nagpaminaw sa ilang music nga ambot unsa na klase nga music, unsa na ko kumilon man na, ay dili na ako kumilon, my love, kanang Little Angel na ang gitanaw sa akong gamating kay kini ako ang ikatulong nga anak, my loves. Ganahan na siya ng mga kanta-kanta nga pangbata, my loves ba. Ana na siya. So magpadayon tas tong pag-ana, ingon ana na siya. Actually, my love, akong counting ani, my loves, is 15 seconds, my loves, no? Or 15 counts. Ana siya, my loves, no? So depende kung 100 ninyo, bahala mo kay kamo may mag-workout unya. Ginhawa o sa ta. Ikaduhang move nato, my loves, ayun, ingon ana siya, mura kag imong giswing ang kettlebell unya bend row, bend row, swing kettlebell niya, bend row, ayun, bend row pa, bend row, English na, no, bend row, o basta bend row, swing kettlebell, o pastilan ana na siya, my loves, ay unya puli-pulihan nimo. So again, kamo na lay pag-ihap kung ganahan mo, i-100 ninyo kaya na siyang power lover ng tandring dapita. Unya karon, my loves, ni atras ko gamay kay murag nagpaduol gyud ko sa camera, my loves, no? Ingon ani na siya, my loves. I'm sure makarelate jud mo kay syempre kamo pay content creator, tapos kamo pay videographer, unya kamo pay mo edit, unya kamo pay mag voice over. Lisod kay ning trabaho ang, my loves, no? Pero sige lang, lover ng juta diri dapita. Unya ipadayon na to ang kettlebell swing bend row. Bend row. Siya mo kay jud ani na. Unya ana lang siya, magpadayon lang ta, or again bahala mo basta magana-ana ra jud tang direng dapita. Hantod nga magawsan ta sa atong mga singot-singot. Ayan. So, another interruption. Ayan. So, niagi ang mastermind. Siya mo kay John. Ayan. So, mo stop usa ko kay naa siya gisulti bahin sa ihang mga panghitabo siyang kinabuhi. Unya niingon ko nga murag nagatubang jud ka sa camera, layas sabi padaplin. Unya gisawsiyawan ako, my loves. Ayan, kuyaw lagi kayo ni ako ang music lagi. Oy, siya mo ka jud. Ang ikatulo nato nga moves, my loves, ayan. So ana siya, ayan. Unya swing, unya go down to plank position, shoulder tap, unya mountain climber, ganun. O, yun nga, mag-side view ta para makita ninyo ang side view, ayan. So, plank position, tap, shoulder tap, unya mountain climber, unya barog, unya burpee, unya swing ang kettlebell, unya plank position na punta, unya shoulder tap, unya mountain climber. Ana lang, balik-balik, ana-ana, same process gahapon. Again, kung kaya ninyo mag-ihap og 100 to 1 million, ha, siya mga ka, lover.
Kamo na'y bahala ana no, basta ingon ani ni siya. Unya my loves, ang importante sa atong workout my loves, kinahanglan enjoy ta no, kinahanglan be happy, unya i-enjoy nato ang kada movement, unya kada swing sa atong kettlebell, i-enjoy nato ang atong kaugalingon. Ayun. Dayon lang ta sa kinatapusan nato nga move sa round 1. Ayun. Okay, unya ginhawa ta sa round 1 ni my loves no. Ayan, round 1. Ayan, nisilip jud ako ang my heart will go on sa mo ka jud. Unya sa round 1 nato ni my loves, break ta unya inom og water, unya ginhawa delphin. Round 2 na ta my loves no, same exercise gihapon, same moves my loves, unya maura gihapon to my loves no, atong buhaton. Ayan, kung inyo tong gitan-aw ang ako ang round 1, daghang salamat. Kung wala ninyo gitan-aw akong round 1, bahala mo uy sa mo ka jud. So mo na siya my loves, maura gihapon natong buhaton my loves, kamo ray pag-ihap kay kamo may mag-exercise, bahala na mo kay tiguwang na mo. Unya dili na ko mag voice over kay kapoy na kaayo, nahutdan ako glaway, unya nagbalik-balik na ni kong voice over my loves, kapoy na kaayo, unya magpa-music na lang ko. Okay, ayan my loves no, human na jud ko sa ako ang home workout, sa akong exercise my loves. So mauni ako ang mga anak my loves. While nag-workout ko, ayan mauni lang gibuhat, nagtan-aw sila og TV, ang usa nag-drawing o nag-color. Chill ra kayo ni sila my loves no. So mauni ang akong mga audience my loves. So mauni sila my loves no, school holiday dere sa New Zealand. Ayan, so napay 1 week to go my loves, kay 2 weeks man ilang school holiday. So mauni ang ako ang studio dere, at the same time amo ang sala. Ayan, so mao ni among dagway my loves no. Siyempre di jud na mawala ang ako ang samin my loves. Ayan, para makita ang akong kaaniyag my loves. So daghang salamat sa inyong pagtan-aw, hantod sa sunod, bye.